Samtang day online seller gikiha ni Mayor sa Minglanilla Rajev Inads og cyber libel kay nipasangil kaniya nga nigamit sa ayuda sa gobyerno alang sa iyang politika. Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo! Gidako pa nga 26 anyos nga dalaga nga usa ka online seller atol sa iya nga pagkuha og police clearance sud sa kampo sa Cebu City Police Office tungod kay adunay pending nga warrant of arrest sa kasong cyber libel. Gila nga dinakpan nga si Pincel Kilong-Kilong lumulupyo sa Purok Mangga, Dapdap, Barangay Poblacion 3 sa Dakbayan sa Karkar. Diyang nasuta sa kapulisan nga dakpunon di IC Kilong-Kilong naling giserve ang warrant of arrest nga operatiba sa City Mobile Force Company. Ang dinakpan kasamtangan gipriso sa Cebu City Police Office kung facility sa Camp Sotero, Cabajo sa Dakbayan sa Sugbo. Sayran nga sa Sining Danilla Mayor Rajiv Inads mo ni file og kasong cyber libel patong sa dinakpan human nga gipasanginlan kini nga gigamit ang mga ayuda sa gobyerno alang sa iyang pamolitika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.